Si San Pablo sa unang pagbasa naghisgot nga ang atong lawas kinahanglang mamatay aron ilisan og bag-ong lawas. Ganahan mo bag-ong lawas? Ganahan mo dili? Kusga. Sige, kamatay na mo. Mao na siya ang gitawag og pagkabanhaw. Na karon minus kayo mo mutubag, dili kay mo ganahan mutubag kay nahigugma man mo aning lawasa. Ako sad og nay moingon ako, okay ka pa der bag-oho na imong lawas? Sige, tensa ha. Later na lang. Ana dayon. Mo na unsa may atong buhaton, kita maoy maning kamot og bag-o sa atong lawas. Di ta mo sugot nga ang Ginoo maoy mo bag-o, kita maoy mo bag-o. Mao na inyong mga lawas, hala sige yung palitan ng mga gamit para sa lawas aron bag-o ang imong naong kuno, ang imong porma bag-o. Ganahan ta ana. Pero wa man tay kapasidad ngano man liso rata. Liso ra ba? Ang liso dili makapaturok siyang kaugalingon. Kaya pag kuha mo liso, liso sa mangga, liso sa sagon sa kanang mga binhi. Pag kuha mo, ibutang sa inyong butang og kanang kuan ba kanang sa kanang sudlanan ba? Nga ibutang sa inyo tanawag mo turok ba na siyang siya ra? Dili no. Hangtod na lang na siya kanos mga utitod, kanos tukaon sa mga langgam. Nagkinahanglan siya og unsa man aron moturok, nagkinahanglag yuta nga umog, kanang yuta nga naay tubig. Mo na iyang gikinahanglan nya ngano man kay ang yuta modunot sa liso. Nya inigdunot na sa liso mosugo dayon og buswak ang bag-ong tanom. Mao na siya. Ayaw bag-uha imong naong pinaagian ng mga cosmetics uban pa diha gagasto-gasto lang ka. Ana. Dunay makabag-o nimo. Og unsa man ang makabag-o nimo? Ang pulong sa Ginoo. Mao na ingos Kristo diri ang namunga mautong mga tao nga naminaw og nagtuman sa pulong sa Ginoo ug mipadayon. Dili lang karon, minaw mo karon. Is Lord mangumpisal jud karon kay Lenten season baya ron. Ana. Pag humagkumpisal, himo na sa mga yawanon. Ug magkalisod na ga-cancer, hala magbag-o ko Lord kay cancer pa man. Pero inig kahuman na, balik na sad. Dumot na sad. Magbinuotan ko ron kay mo take ra ba kos board exam, may na mabless ko ni Lord, ighumas board exam, pasar nga, ala tanan na sang kabuang gibuhat. Naamo ana no? Sana mamudya mga patay na mo. So kita gitawag tag liso ni San Pablo, muratag bag-ong liso. Sana daang liso nga malaya niya matay. Pero si Kristo diri sa atong ebanghelyo mitawag nato nga yuta. Kita di ay liso og yuta. Depende na nato kung himuon ba nato ang atong kaugalingon nga yuta nga agianan, katong bantok nga yuta, yuta nga batuon, yuta nga sa to sampinitan o maayong yuta. Kita'y magbuot ana kay kita liso at the same time yuta. Gilingi ay mong tupad. Unsa may gusto nimo mahimo kang maayong yuta, kay pangutan ako no. Or ingno nimo unsa man karon maayo kang yuta. Mao na siya. Ingkadi man sad ta mahimo tingaling binhi pader kay niingon mas Kristo nga ang pulong sa Ginoo itanom dinhi sa yuta. Sa ato pa kita yuta kita. Nya lata ra man sad ta. Mahimo man tang yuta.
Yes, tinuod na, pero pamalandong na ko ganiha. Sugod pagabi gahunahon na ako tinuod no. Si Kristo gitawag og ang pulong nga nahimong tao. Kita unsa man ta? Ang sinugdanan gid nato ba sa upat ta mahimong tao? Unsa man ta? Pulong tas Ginoo. Ang atong kaugalingon naa na sa hunahuna as Ginoo nya iyang gipamulong sa Book of Genesis ningon siya, let us create man and woman. O di pulong. So kanang tao nga matao kita pulong tas Ginoo nga nahimong tao. Muna bisag unsaon pa natong paningkamot nga mamabdos ang usa ka asawa ug di gyud mohimo og pulong ang Ginoo, di gina mamabdos ing kanana na may kuan pa der kanana ang sige na kanang test tube. Pero ang naghimo gyapon ana kanang naas test tube unsa may naa diha? Ang kadto gyapong mga cells nga gikas gid wa sila maghimog cells, sperm cell, egg cell, wa sila maghimo, nangawat ra sila sa tuas hinimos Ginoo nya ilang gi sagol-sagol. Sa to pa ang raw materials gikan gyapos Ginoo. Nya ang tawag ana sinful kay gano man kinawat dili natural. Mao na ang magpa-test tube baby anang maghimo og kanang scientific fertilization makasala kay nangawat ka wa ka mananghid. Na ang pulong sa Ginoo mo'y nakapahimo na tong tao. Sa ato pa kita mao ang pulong nga nahimong tao, kita sad mao ang yuta nga tamnan sa pulong sa Ginoo. Kanus aman ta magmalipayon kaayo? Kanus aman? Kung ang pulong sa Ginoo atong sundon, kay nga naman pulong man tas Ginoo nga nahimong tao. Sa ato pangatos ang gipangita nga katagbawan pulong sa Ginoo. Kamo pa no be? Kumusta man? Malipay ba mo ron kung makadungog mo sa pulong sa Ginoo? Kanang ingon tamparuson imong pikas apig ipatamparos lang pikas, malipay ka na? Lipay? Kanang pulong sa Ginoo nga moagi sa baba sa pari nga moingon pamalit mo og slat. Lipay mo ana? Depende na ninyo. Kung ang imong kasing-kasing, ang imong pagkatao maayong yuta, lipay kay kana. Na may daghan dining namalit na tog slat, di man mga dato ang nagsigig balik-balik og palit sa tinud-anay, dili mga dato sa mata sa kalibutan. Kana bang mata sa kalibutan nga daghag kwarta nga tao, dili maoy nagsigig balik-balik og palit. Naagoy na malit na to countless of times. Kaning ato mga slots ba? Nya malipay gid sila inigpalit. Kinsa man ni mga tawhana, mga tawgo na to kabos. Ingka na malit na pader kay namasi na nga mudaghan ang grasya. Dili oy. Willing to die for the word of God. Mo na siya. So kung atong dawaton ang pulong sa Ginoo, kinahanglan mahimo gid tang liso nga willing to die aron tagaan og higayon nga dunay bag-ong tanom nga motubo. Willingness to die. Mao na kitang mga tao nga magsigig practice anang pulong sa Ginoo, mamatay gining atong kaugalingon. Nanglitan, palit kag slat. Patay yung budget nimo ana. Doon na jud kay patyon nga budget nimo. Di ba? Parihad tong biyuda nga namlipay sa pulong sa Ginoo, ni simba, ni hatag siyag donasyon, 2 ka centavos iyang gidonate, patay gid ang iyang budget atong adlaw. Wa na man sa ikapalit og pagkaon. Di iya mangipalit, iya mangihog dito sa kolekta. Patay iyang budget. Di sa ato pa nahimo na kang maayong liso ug maayong yuta. Ang pagpakamatay muna kanang dili mahadlok mamatay, mauna sila'y maayong yuta ug maayong liso. Yay kamong mga bana nga ni aron dinhi, di ba mo mahadlok mamatay para sa inyong asawa? Tubag.
kana mo na ibana motubag yun. Kamong mga asawa, di ba mo mahadlok na mamatay para sa inyong bana? Kadaghan ninyo duharay motubag. Kamong uban, mo patay. Kamo mga parishioners, di ba mo mahadlok magpakamatay para sa inyong parish priest? Nakapalit na ba mo guslat? Kana ra gani, di pa gani mo mamatay, wa naman gani, reklamo naman. Pero pasalamat tayo kay naagi sigig pamalit. Gahapon, gamay ra kay taghalin, basig mo daghan ni karon. Nahalinan ra tag 71 ka slots gahapon. 71 ra ang nagpakamatay para simbahan gahapon. Ini nang sa social media lang nato daan ba nagtan-aw nako sobra magid ni 20,000 ang nagtan-aw sa usa pa lang ka adlaw sobra na 20,000 ang mutan-aw pero ang halin 71 ra man atong halin sa ato pa ang ang basin pa sa sunod ana no ato lang nang pabuton kay kana sa ning view lang na mo sa uban wa mo view na minaw ra ana ba ipa-download sa ilang anak or sa ilang apo nga ipa-play dayon minaw ra sila wa mo view pero downloaded daghan sa na sila nya mo na kasagarang kusog kay mamalit ang kanang ni view i-delete ra man na ana ra dito pero atong pangandoyon makat-on ta niini tanawa ra god ang inyong pagpalit og slot, example lang ni nato ha, kanang palit mo og slot, gipatay nimo imong budget. Nga imong gipalit diri. Mura ka gitanom nimo sa simbahan. Unsa may resulta? Mutubo ang bag-ong structures atong mga projects diri, matuman. Dili bati. Pero ikaw mo imong gasto para panindoto ning tibuok simbahan, sama ani karong nahitabo nga arang-arang na gid siya naong. Maproblema ka, mangutkot ka sa imong kay ni gasto man ta anig mga dol-dol 50 million ani lang ni ang dinhi og ngadtos grounds. Maguol ka. Pero ang imong usa ka slot samahan ng dobs 1,000 sa usa ka buwan, palit kag kausa, palit kag kaduha, inigtan-aw nimo naanay ni tubo nga bag-ong building sama na rong atong kumbento nga atong himuon. Motubo mo na siya, munindot na siya. Nya moingon din ka apil ko ana nakatanom ko diha di ba ang imong kalipay pariharas kalipay sa nipalit og 50 ka slots dihay nipalit nato karong bag-o 200 ka slots nasa nipalit og 80 kapin ka slots ana kanang parihara ang imong kalipay kay nakatampo ko diha nitanom ka sa imong kaugalingon mo na ang kalipay sa gingharian sa Dios para nas tanan. Matod pa sa atong kuan, sa atong tubag sa Salmo, sa tubag na to. Maglakaw ako sa atubangan sa Dios uban sa kahayag sa mga buhi. Ang paglakaw diha sa kahayag sa Dios makabuhi, makalipay. Sige. Atubangan ang imong kilid lingi aba ing na hain man karon maglakaw sa mga buhi o sa mga patay hapit na ra ba adlaw minatay asa man ka naglakaw ron kung ikaw nagsigig buhat og maayo para sa imong kaugalingon patay gyud ka diha mura kag naas batuon nga yuta naa sa bantok nga yuta nga wa gyud di matamnan kay selfish self-centered pero ikaw open sama sa maayong yuta abli way sagbot way sampinit open ba mahimo dayon kang mabungahon kana bang kamao kang moapil sa pagbuhat sa pulong sa Ginoo para sa kaayuhan sa tanan kay kani manggong pulong sa Ginoo mga igsuon kun ato ning sundon ang atong mata, ang atong hunahuna, mabalhin ang focus padong na sa imong isig katao.
Pero di gani ka musupak kay kaspulong sa Ginoo, ang focus sa imong mata ug hunahuna padong nimo. Anang litan ingon ang pulong sa Ginoo, ibaligya ang tanan ug ihatag ang halin ngadtos mga kabos. Asa man ang focus ana? Self or sa uban? O tanawag mo supak ana. Oh, ngigagod. Ang akong palitunon, palit pa kong sakyanan, napakoy alahas, ilisanan ko pa ning akong mga biste, kanipang akong balay, ako pa na ipa. Pulos na focus din nimo. Di nakaganahan dito, kaya nisupak man kas pulong sa Ginoo. Sige, kanang pulong sa Ginoo nga nag-ingon, higugmaa imong kaaway. Sabay focus ana, self o ngadto. Sige, supakan na. Di ba mo ingon dayon ka, maunsa pa lang ko, ngigagod. Di ko mulikay, nga ako ning kaugalingon, ako na i-preserve ay. Paduol ko ng animal na ko, maunsa pa lang ko, abusado ro ba kaya na? Muana ka. Tanawa, unsay resulta. Kung ang imong focus padong sa uban, muluag imong dughan. Anang, inigingon mo, higugma imong kaaway. Tistingi, imong igsuon karon mo imong kaaway. Tistingi, og ingon, Lord, ako na ni siyang higugmaon. Ikakita ni mo niya, luag yun imong dughan. Mutuo bang imong luha sa gitawag na to og kalipay? Anong di man mo mutuo? Testing lagi. Kanang mukuan ka, kanang panalitan, Lord, ipaliton ta ni nako og bag-ong kwintas, bag-ong singsing, o sa diha, relo, cellphone. Ako lang yung ipalit og slot. Testingin ninyo. Diba? Nindot kay imong bation. Lahi ra gyud ini kadawat timos bagong alahas kay magsige na sa kagunahuna asa ka ko nitipigan nga di makawat ni arabay adik nako dining ko anda makawat unya ni mahadlok na kahinuon pero ipalit og slot nya labi nag imong ipakapin og sulti Lord palit kog slot para aning adik nako nga anak para aning kawatan nako nga bana mingon sang bana palit kog slot para aning yaw-yawan kong asawa. Tanawa, di ba? Ang epekto, anak, luag imong hunahuna, luag sa dinigtanaw ni mo sa imong asawa, relax na ka. Ang sunod, mausap pag yun. Di na magyaw-yaw, magsige na lagparay. Mingon ikaw, epektibo juga, Lord, ha? Anak. Yun makumbinser, no? Pero sige lang. Panindog na ta.